hindi mo na ito kailangan pang isipin. Gumamit ka lang ng Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Taglay nito ang kapangyarihan ng oregano at sa tulong ng anti-aging properties nito, siguradong kutis mo ay mananatiling fresh and young. Calabo Plus Herbal Beauty Soap. Mabibili na sa inyong mga suking butika. Calabo Herbal Beauty Soap is a quality product of Jesser Marketing. Mga pagkatawa sa Jesser Marketing. Oy, Archie, unsa man ning F ha? Kanig na sa imong card? Kuan Kapitan. Unsa man ning F sa imong card ha? Kapitan, fasado ang pasabot ana. Abi na kong perfect. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Hoy gutodo, kalabo, maayo buntag kanaton tanan, maayong paglanog-lanog, maayong pagpanukad sa atuang programa ilabi na sa pagpahimsog. Karong sa iyong kabuntagon, hala sige kumbati na pud usab kita magduyog sa pagpaminaw. Kanato karong mga taknaaw, kabati ta ninyo mga kabisyo my love, so sweet kini ang inyo ang DJ Mike Ling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping ha, kini si Lolo Babaw ha. Plasta na po tawag banyubantan yung style niya ha. Duyot niya sa pagpaminaw, hindi niya sa itong programa karon nga maghatag alatog pampamukaw o labaw na pampahimsog sa panglawas. Kay importante kini sa malag niya. Kini nga tulumanon gatong kadato dahil sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement gaduna ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng na manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. No, parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic gaduna isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian todas ginama sa Jesser Marketing. Padayon taog tuod mayong paglanog-lanog, mayong pagpaminaw sa uban kanato diha karon nga kape-kape na karong mga oras sa Lulubaba. Oy, speaking of kape, kung mga kape na malanggan yung kape, liat yung kape nga healthy. Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Kaya kung nga ka mga kape, morning kape ang angay nimo, healthy pa. Bisan diabetic, pwede kayo kaya papatamis ninyo, doon na stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagbawas, sul nga dili, adlaw, dili-delay, Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Makabusog, makapaboost sa energy, makapabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jesser Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy, o sa tanang butika sa inyong lugar. Resulta sa mula ta, may kiling sa itong luto, may gawas kagapon. Resulta niya kabisyo my love sa adlaw nga Sabado pitsa 3 di bulan sa Hunyo tuig 2022 kagahapon ni siya sa June 2 kabisyo my loves no ani ang resulta sa 3 digit minggawas alas 2 sa hapon. Okay. Wala ba gawas? Wa may adre. Okay, sige, mali day. Alas 2 sa hapon kagahapon 016. Alas 5 sa hapon 32 9. And alas 9 kagabi 170. 170. Sa 2-digit sadta sa alas 2 sa hapon migawa 7.26. Sa alas 5 sa hapon 23. 26. Sa alas 9 sa gabi 27 og 8.
And sa alas 9 kagabi sa gihapon sa 4th digit 7-3-6-8. 7-3-6-8. Okay, mo ka ng resulta kagahapon. Then dirita sa 658 Ultra Lotto Mega Lotto 645. Ano resulta 658 Kawisyo My Loves 48, 45, 36, 39, 13 o 38. Ano na sa mga 193 million kapin na ang premyo ni ini. And there is sa may 645 Lotto combinations na to 25, 15, 5, 11, 9 o 3. Okay. Kung anong resulta karon sa ito ang Lotto 645, 25, 15, 5, 11, 9, and 3. Congratulations kay wala na po'y nakadaog Lolo Baba. Salamat lang yun, ha? May nalang taon yun nyo. Dito sa basketball, Kawisyo My Loves, Denver gipabugnaw sa Miami. Tama sa paabot, giangkon sa Denver Nuggets ang Game 1 batok sa Miami Heat. 104-93 sa ilang best of 7 series sa National Basketball NBA Finals. Si Nikola Jokic mao'y nangulo sa Nuggets og nisubo sa iyang first finals appearance sa pagtali og triple-double. Pinagi sa iyang 27 nga puntos, 10 ka rebounds og 14 ka assist. Si Jamal Murray niabag sa 26 ka puntos, 10 ka assist og 6 ka rebounds aron masiguro ang ilang unang kadaugan sa NBA Finals. Si Aaron Gordon nidugang og 16 points og si Michael Porter di score og 14. Alang sa Denver nga nilubong sa Heat og 24 points sa wala pa sila nipahigayon sa ilang kaugalingon nga mini rally. Sa mga magdudua sa Heat, si Bam Adebayo raang ni pakita og igo nga labok pinagi sa iyang 26 nga puntos og 13 ka rebounds. Ito siya Kawisyo My Loves. Lukapa gitawon kayo Miami about ngini, no? Kaya 13 pang-score gid kayo sa Denver. Game 1 pa man pud sad, so taas pa kay glatason. Napay unom ka dula Lulubaba, no? So atangan nato kung kinsa gyud ang mahimong mananaog. Exciting kayo kay first time ever nga mga underdog sama sa Denver o sa Miami ang nasa ila either kung kinsay makadaog, mga underdog sila mga Kawisyo My Loves, no? Pasabot wala kayo na ilhan, wala kayo dili kayo ingon nga dagang superstars. Makasulti gyud ang tao nga hina igitut kay sila, pero bola nagtuyok di na siya mag-agad sa kung kinsa ang superstar, no? Sa inyo aging play mag-agad tuod na siya. Maayo kay play ang Denver Lulubaba, pinasahan nga makascore gyud og taman. Unya tapos kining Miami same pud sad. Muna nga dili gyud makabuelo, di gyud maka diskarte ini ang nailhan natong maayo nga mga team, ang Lakers, Golden State, di ba? Na sila. Tangan lang natong dugang pa nga mga resulta sa mismong dula niini sa NBA. Anyway, padayon ta mga Kawisyo My Loves, Lulubaba, may lain nimo diha. Lain kay yun. Ang paminya kung ganyan di ka magsugod ya sa pagpanyukad sa tuwang programa aron magpahimsog. Diba niya, karon mga tsak niya, og di ta maglangan may kiling. Basta niya tsak, kaya tuwa niyang panyukalan, og sugdang bigwasan. Kining atuang drama special sa programang Hoy Gutonyo, Kalabo. Paglula na ba? Wow! Amazing! Doon ka ako ay kanali lang. Daw ka na
lang ko sa pangalang Sammy. Apat o sa kong kababay. Ako sa ka-24 anyos. O kami nagpuyo sa Busay, Cebu City. Nakapadala yung kong suwat sa inyo amang kulasog lula na pa. Kailang idugay na ko nga nagpaminaw sa inyo ang programa. O gusto ko nga kini akong problema karon, mahimuan ninyo og gining istorya o drama. Kini akong suliran karon mangbulas. Kaya mahitungod ni sa ako nga mahal. O sa tanang nakapalibot sa mua. Tungod kay bata pa lang ko, ginapuli na diyog ko sa akong mga kainan. Daghag mga himandayon sa kalibutan. Lalo pag kami ray tao nga nakita nila sa ilang palibot. Nagsugod ang tanan mangkulan. Katong na ako'y nabantayan o nahimantayan sa akong amahan. Aron inyong masayran ang nabot nga istorya. Dinhi nagsugod ang tanan. Sa manig trabaho ani dire ha? Nagpatuyang lang mo sa imong mga igsoon dire? Naon sa pa? Kasayo ba? Nako na kayong kuryenteng bayro nun. Kamo, di gyud mo magtipid? Oh? Naon sa ka kasayo pa nimo? Naon sa balay ka pa nga? Tanan man tadi gamit pa ta kuryente. Kanang imong manghod nga si Jonisa, ha? Ayaw pa sige ga magsige nilang charge kay di mahimutang kay magsigig kupot sa iyang cellphone. O gini si Elby, ha? Otro po ni si Roberto kay mong igagaw gaman hidre. O si Brenda Mihurada, pati na ni si Gino Torinuevo. Sa'yo pa kayo sa kadlawon pa. Saba kay ayo ka. Makadisturbo taon sa matong mga silingan. Kadlawon? Saan taon ka pa? Saba ka gawin noon sa mga ka nga. Ayaw ko. Wala na anad na ito. Dili, pwede nag-ingon ana. Permente naman lang gani na. Permente. Kaya ikaw, permente man gani ka gagamit na ng cellphone ni mo. Ay, still landa. Magsigig pa sounds diha. May sagway hinungdan. Di kahibaw mo magtipid sa kuryente. Ha? Sige na pa. Kining... Kinsa ba ka nagdadoktok? Dali lang at... Di sa may mo apre, ako ikaw. Ay, abrehin dito. Sige na. Ikaw anak, di pinog ka mo abre. Magkinapulan pa yung ka. Daghan kang istorya nga bata ka. Pagkatapulan ni mo.
Lalaki. Unsa? Nangita mo, lalaki. Unsa? Barkada mo sa'yo na nimo. Nangita sa imo ha, lalaki. O ko kaila. Tiguang. Ili, batanon pa. Isa man to. Batanon. Nausa ka? Uy, nausa ka pa. Wa. Muram kang nakatulog sa imong laway. Muram kag... Luspat taon din ha? Isa man to. Kaila to nimo. Wa. Uy. Isa man to nga batanon pa man to. Ay. Ang mga bata nga kung kaila dito nga. Ha? Duwa magunig basketball. Nagapilapil ka nga. Iguang naman ka. Nagapilapil ka sa mga batanon. Ilimog-mog pamanggani na kong bula. Wa ko'y giingon. Karon iguutan na ka kay nakay bisita niya ganiha. Saba kayo ka. Maghilom na ha. Pakita na imong mga batasan nimo karon na atay bisita. Sige daw. Hilom. Dili ko gusto nga magsamok-samok mo ha. Magsaba-saba mo kay na ako'y bisita. Okay? Hala ka din na, uy. Ito lang misang gawas. Okay? Saan pa niya? Saan niya kung papa, uy? Parang nahilo man siya. Wow! Kanta-kanta pa niya ako ang mahay na. Parang Kapit ka. hala ka din na, uy. Tiguang naman ka. Halikan. Sige na. Now ay titila pa. Ikaw ay nagdaramdam, puso ay nagdurugo. Hindi mo yata alam kung saan ka patungo. Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito. Ayaw mo nang gumalaw, hindi ka sigurado. Pasensya na, naadyo ko diri ba? Ikaw magudi ay na. Paul. Karang nga, nakadisturbo pa ko basig na ada imong anak na nasuko imong anak. Wa. Paul. Unsa may tuyok anong naamang ka diri sa bahay? Kuan ba ka nang duha na magod ka bulan nga wala ko kabayad sa motor. Adto ako ugma sa opisina. Ako ihatag ang duha. Kabuhan nga mayroon sa motor. Nakalimot man di ay ko eh. Di bago ka mo reply manggod. Kabalo ba ikaw kaga? Wag yun nakahibaw nga. Usa ko ka babay. Sa padyaw sige na. Lakaw nga rin. Lakaw. Ayaw ba yung masig makahalata ang ako ang anak. Sige. Gagos na lang ko, be. Gagsako. Paul. Sige. Ibag-in ang imuhang flashlight, Paul. Gabi kita. Ikaw, kampay gini mo na ba? Ha? Ay, Diyos, Oy, bye. Ganang gakos man mo. Wala ka nang... Ganang gakos man mo. Oy! Kuan ba ka nang bigo magundi sa imong papa manggod? Bye. Time sa. Murag lahi ng paggagakos ninyo ay murag. Dikit magod ka ayaw mo. Bye. Isa na pa. Hello, mana. Isa na, buhat ninyo. Taro nga pagduwa ba ha? Kuan ba? Yukich. Para pildi si Lebron. Balik lang ko, bay. Salamat kay bay.
Basta to pa. Wa. Basta man to. Unsa may... Nagduwa may basketball. Nagduwa mo basketball nga walay ring din he? Di manggod ako siya giagbayan nila. May congrats kay duwa naman may basketball pohon na naman ko'y liga. Doon sa magkanak. Tara na. Ay na sige pangutanan niya. Buti mo. Ay. Blind dito ako nakita ba? Kapit niyo ko na hibawaan na. Meron akong problema. Huwag mo sabihin na naman. In love ako sa isang kolegiyala. Hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa maboteng usapan. Lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at imbil sa tiyan. Anong sarap? Naandoy time nga kining panahon. Nang magadud ako sa kong amahan. Pero dili ko mo mukuan nga kining ingunan na di akong amahan kay o siya manggod na siya kabarako manggod. Unya maoy pa jud kaya na akong amahan. Dili jud ko mo to. Og isa kadlaw niya na. Og din. Kailangan limpyo diri sa room. Basta ba napunta rin teacher karon? Nagbuot mo. Nagbuot lagi ka. Magbuot jud ko kay ato aning room. Unya kita'y kasab-an. Kita na ko'y mang limpyo. Excuse Kadamak me. jud ninyo oy. Ikaw ang damak. Ikaw ang damak, amo ang damak, manglimpyo mo. Uy, magbuot lagi ka. Hindi, kung gusto ka manglimpyo na kay mo ada. Pungkol ka. Alam mo na ako rin manglimpyo nga ka. Kita man din Ako si Pia. Guwapa ko. Na ako'y mga amiga nga si Winger. Nga sige lang ato sa internetan. Ila alik na nag-internet. Kung damak ganing mo sa inyo, ayaw mo pag... Ayaw ito dala sa atong room. Uy, wow. Naman taon mo. Dili man ko damak. Kusog lang ko mukhaon og kanang puto og suman. Maurot ka rin namong tinda kay kusog ako gud si Pia. Ako si Pia. Mao na ka, di ka manghatag. Imo rang uton. Mao na. Ikaw ba mangaway lagi ka sa kuwawayon lagi ko nimo. Palungan. Ikaw rin makakita ni mga hugaw din niyo. Kita nang pagkasaban ni teacher. Wow. Wow. So, wow. Imong papa kay bayot. Sa? Imong papa nimo kay bayot pa na imong papa. Oy, excuse me, ayaw ganyan na ako ama na dili bayot ako ang papa. Oy, ang imong papa nakita man ganin ako no. Asa nakita? Nagpukpuk siyang shirt. Sa? Nagpukpuk siyang shirt. Nagpukpuk akong papa? Nagpukpuk niya. Nagsuot siya spaghetti niya. Tapos na... Tarunga ng papa ni mo. Basi panusot na karon. Bayot yung papa. Bayot yung Dili bayot akong papa. Pabalo magani ka. Palahubog magani to. Unya maoy magani to. Palahubog na hinoon. Bayot na hinoon. May manguyabog laki
Ganun. No, di kalit ka maghila kasi may problema. Sa una pa ni. Grade 1 pa ko, kinder pa ko. High school, anto nag-college na lang, ginabuli lang gihapon ko. Tungo na nang ginasulti nila nga bayot daw ka. Unsa na ka tinuod pa? Sulti ko sa tinuod karon. Karon nga nana ko'y buot. Anak. Sulti ko sa tinuod pa kung bayot ba ka o dili. Dili. Pero nga nung tagan mong magsulti nga bayot ko nung ka niya magpupok daw kag short. Mag-spaghetti man daw ka manglaag. Basta nagatinuod pa. Giigang lang ko, anak. Pero nga nung tagan magkasulti nga bayot mo nung ka. Anak. Pasultihi ko nga dili na tinuod. Dili na tinuod, dili na ako. Sakit na kaya pag ginapuli. Kasi kakuha ng kambal. Sinakay kambal? Ano wala mo ko palang anak kay kambal? Uwa, anak, dili ko ingon ana ha. Dili ko ingon ana. Ha? Kada ko nagkugmasol, tapos ingon ana ko. Kinsa ng mga lalaki diri sa tong lugar. Kaya ko makipagsumbagay usa-usa kanila. Ha? Kasabot ka? Opa. Usay upa kasi mo upa. Mura kang si Ilda, si Isaiah, si Darren, si Charlo, kasi katawa. Ha? Pamatud ina pa, pamatud ina sa daghang tao kaya ako'y na alaw ta ning style nimo. Anak, basag di ka na mga kabalo ko dili ko mutuo kay kabalo ko nga. Ako ang nakabalo sa imuha. Ako ang susama ka ni Adto, musumbong ka ani pabalik-balik na lang. Akong gisulti ka nimo. Dili ko bayot, anak. Dili ko bayot. Kabalo kag unsa ko? Unsa? Diwata. At first I was afraid. Joke lang ha. Ano pa? Dili lagi ikaw hilo anak. Sige na. I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here without that look upon your face. I should have changed my lock. I would have made you leave your key if I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go walk out the door. Just turn around. Now you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with desire? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? Imposible yun ang mga ginaistorya sa bang tao, mga mangkulas o luladapag. Na maski pag ginabuli ko sa una pa lang, dili dyan kumuto sa ilang nga kining bayot dyan ang akong amahan kay ako may nakailagod sa akong amahan god. O siya kaadlaw ni Ana. Ni ako yaw-yab magipailaila sa akong amahan o gidala sa among balay. O din. Diri na dapit. Diri na yun nung kay, dira lang park. Bisig, nanatungin mong papa ba? Mao ganino nga naata din kay pailaila ta ka sa kong amahan. Sige na naon na kay. Masukuan yung papa? Hindi na masuko, uy, buotan akong amahan maski kiningkuan to, stricto to, pero buotan to. Ay, yes, papa. Anak, isawag ka ng imong kuyo. Bless na to sa akong papa ko, bless. Ay, pa! Ako'y pailaila sa imo. Bless na dito. Sige na doon na. Ay pa, gusto na ko ipailaila akong uyab. Naming gabi si Manoy. Maayong gabi ipon ka di mo diha.
Pa, ay kining giagad na ko siya kay dirigon ta siya manihapon kung okay lang sa imo ha pa. Uy, dako makagkaon do. Uy, dili na siya dakog kaon. Dili man ko dakog kaon. Gaji man gani na siya. Tanawa o na'y muscle o. 6 packs. Uy, gwapohon nga bata. Syempre ako pa. Diba? Kuyaw kayo ko mangitag kinikuan. Uy. Dakoon. Dako. Basta dako pa. Dakog masul. Dako na siya kay gym na siya pa. Naga-gym de ka do? Naga-gym na siya, diba, darling? Naga-gym ko, boss. Uy. Dako po di ay ni di ay. Basta dako pa. Dako bukton. Wala naman din na siya pa kay gym mo na siya. Anak. Sige na kayo mag-prepare ko sa palit tupan. dito og kalabo nga kape kinahod na nata. Kay ipainom na to sa imong uyab. Ha? Sige darling, uban ni ko. Dire na lang nag-imong uyab. Aron maila-ila po na ko. Okay ra ba do? Okay ra. Sige na, darling. Motor good ba? Sige na, darling. Kaya lagi na ni mo. Kapuya mo magbaktas, oy. Sige na, darling. Okay naman, mi darling. Sige. Balik na dahin ko ha. Pa, ate man akong uyab ha. Away problema. Ako'y bahala nining sige lang na kay mo balik na dahin ko. Sige, anak. Taga-asa gyuday ka do. Taga-kwan jugo, taga-tubigon jugo. Dagin mi, siligan ganin mi ng mga Trinway ba family? Bao ba? Do, kanang dugay na mong uyab sa akong anak. Bago pa man mga 2 months. 2 months. Kanang kung nag-uyab-uyab ka sa akong anak, naaba kay kapakaon niya? Wala pa man kay kwarta. Pila na ibaon din mo kada adlaw? Tay 20 o tay kanang 15. Kagamay. Gusto ka? Tagaan di kag 150? Ha? 150? Ang sama ng 150? Lipay ako dong. 150 lipay yung tagaw-taon man na. Dali lang dong. Mura lang ko og nang hagpas og sagbot. Hada na la. Og namunit og bato. Sa kabatuan. Dili lang ko eh. Sige na. 200. Dili ko eh. 250. Sige na, Kim. Ulit na itong akong anak. Dili lang lagi ko, sir. Ayaw lang lagi. 300. Saman. Last deal. Deal or no deal? Saman. Deal na dong. Sige na dong. Dali ra lagi dong. Ako'y bahala. Sige, deal. Chị cha chỉ có
Nasyag ko sa mga pangitabo manggulas. Kay natingala manggod ko nga katong sukad nga pailailan ako akong amahan. Ay akong uyab sa akong amahan. Di desisyon manggudayon sa kining magipagbulag ko nun ako siya. Nakalitan siya ko pag-ayaw kay waman taong ko gibuhat sa iyang dautan. O garon atong masumpayan ng atong ang akong istorya. Din. Usapay nabuhat akong dautan sa imo ha. Ay, darling. Ganun mo ingon na magkakalit naman na imo ingon na magpagbulag ko no ka na sa kuha. Dili na lagi ko sa imo. Ganun man, usapay sala na ako. Dili na ko magniko ganahan mo. Ganun di magkaganahan na ako nga. Ibuhat man ako tanan. Ginapalamian man ang tataka ako mga paling kinahatag sa imo ha. Darling, dili na to magbulag ba? Ay, gutuman sa pataon niya. Magbulag na dayon ta? Dili na lagi ko. Nga naman. Nga nung hindi naman kaganahan na ako na ba ko'y mali nga nabuhat? Gusto ko makaibalo? Gusto ko makaibalo kung... Nga nung gusto ko makipagbuwag sa imo ha? Ano? Why? Ano, darling? Ano bulagan ko ni mo pagkakay kagnaong? Ikaw lalaki makipagbulag ka sa kuha niya. Uyo mo pa ni mo? Mura magkagwapo? Dili ko gwapo. Nagputo ka ng agi ni mo. Ikaw pa'y makipagbulag? Dili ko gwapo, charming lang. Yes! Ew! Ano man? Unsa hinungdan, sulti ko. Unsa hinungdan? Makipagbuwag lagi ko ni mo. Ano lagi nga Di na ko ganahan ni mo. Yan ang di nakaganahan ako. Gusto dyo ka makaibaw. Oh! Sulti ko! Sulti ko! Gusto dyo ka makaibaw. Nga nung makipagbuwag ko ni mo. Ano? Unsa hinungdan? Ganong kalitra mong kaayo ka? Anak ko pag-o. Insa? Anak ko ganahin ni mo. Insa, kailaban ako. Insa imong bago, insa imong ipulin ako. Mas mahal ba ni mo siya kaysa na ako? Ha? Mas mahal ba na ni mo siya? Okay. Kabalo ba kang kinsa? Kinsa? Imong papa. Ganahan ko kay na ako 300. Di ko mo to, darling, di ko mo to. Dili pwede nga makuyap na kay masakitan ang imong papa. Dili. Sa'yo mo sila akong papa. Dili, darling, dili na tino. Sorry. Bye. Dili na tino. Bye. Tubig at langis ang katayuan natin. Yan ang kawangis. Pilitin man magsamay, may mahapis. Ganyan tayong dalawa. Ang panuntunay magkaiba. Langis at tubig, di mapagsama ng tunay mong pag-ibig. Hinanakit ang siya laging mananaig. Mahal na mahal man kita. Dili di ko magkato. Mahal ka naman. Susugod. Apan katong gisulti sa kong uyab. Dito ran ako na matudan nga usa ka bayot day akong amahan.
nagsago lang akong kapuot. Kalagot. Wag ko kabalo kung unsa akong buhaton. Kung ako bang sagpaon akong amahan, ako bang kurambuson, ako bang kumuto ng naong, ako bang kumuto ng itlog niya nga anong iya mag-iinog akong uyab. Nganong giganahan man akong uyab siya, ha? Unsa may gibuhat sa akong amahan? Kung hindi niya marinig Dinidyo ko kadawat mangkula suglola na pagkaikinig. Sakit kayo ganong akong umahan pamanyo ng gipuli sa akong uyab. Unsa man akong buhaton? Makipagbalik bago sa akong uyab, dili bago musugod nga magbulag ni. Ikabalo ko nga maatos ako sa akong amahan. Diri na lang taman. Sami. Inyong nadungog ang kaagi ni Sammy nga ang iyahang papa giuyab ang iyahang uyab. Diba? Kay tungod sa iyahang kabayot, gitalo na niya ang anak. Gani kay mga bata dali ra pud tuod kay madalas sa nga ng pagiha tagaag 300. 150 raman ta to. Pero may pud ang negotiation. Kisa pag kanya 300, bisag ako siguro pod. Ha? Patuli ka. Dili sa 300 lang. Sa papa dili. Anyway mga kabisyo my loves, katungban ka na ito diha karon nagsugo na silang adlaw, mo-duty na taod-taod. Make sure lang nga magtumarta sa to ang Angelic C vitamins para protektado himsog ang imong panglawas, labi na sa mga kabataan, no? Gana ka mukaon og dindot ang imong pagkatulog, inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya. Okay, so mabalik talo lubaba, reaksyon. Mahimong iyahan na lang gid kasigo niyang papa og tod sa dito yung iyang uyab, no? Kung mo man gani ba siya siguro doon lang dili mo adto diya siyang balay para dili makulating. Sakit man pamalandungon, sunod ayaw niya pagdala og uyab diya sa inyo ang balay kay base niya ga mahiringan si mo ang amahan nimo. Anahimo na nimog yung inahan. Sa magbitaw kayo ng inganya nyo. Sa muna tinggi siguro sudhan to sa dili magbago ang imuhang amahan siyang pagtagad sa imuha pero siyang pagkatao di niya po na nimong bago kay nigulang nila inganya siguro gid na sa una pa, no? Sikit-sikit lang gid na siya. Pero ang iyang tinagdan sa imo as long nga gipaskwela ka, gipakaon ka, itagaan ka og mapuyan, palitan kag mga saninya, ana lang siguro nga gipasakitan kaniya pangayoy og daghan. Tagay kog iPhone 14. O bisa katong wala pa latest pa, katong wala pa gining gawas, iPhone 15. So magpalitan na wala pa gining gawas gayno. Pangitay pagi. Gawas. Gani, papresyon good aron jud ma-pressure nga ikaw nasakitan siyang gibuhat, di ba? Sige, kung mo man gani sa pay mga angin buhaton lulubaba, ay focus lang niyo muna yung kagalingon sa pagskwela og dayon kung makauman na siya pon-pon, pwede na siya magsarili og dito na siya makapabuhagay siyang uyab sa siguro niya di lang gid niya ipakita siyang papa kay sama sa gihapon, no? Siguro doon po sa imong siguro doon po nimo nang imong uyab di po patol po sa og bayot, ha? Dili tanang lalaki madalaan nang inganyang tagaan pakitaan og hatagan og kwarta ay. Pero lang siguro tagaan og hausan nila. Pagkita choice ni. Pero bitaw lang, sige, sumula ka to, dagang salamat sa inyong pag-uban-uban na lang kanya mo, ha? Katong mga uban ka na to, diha nga doon mga gipambatyag silang panglawas. Doon nindot nga balita para sa inyo, ha? So, lahin niyo, wak may mawala, kaysa naman magsige ka gasto sa imuhang kagalingon, magpalit og mga mahalon tambal, magasto og pampacheck up, diba? Wak may mawala sa imuha, kung testingan niyo mo, kung maayong resulta, maayo, kung dili, okay ra po siya.
At least natabangan gyapon ka nga naay benepisyo sa imong kalawasan nga imong mabatunyan. Kining Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginyama sa Jaser Marketing. Sangkap sa mga nyagunyang herbal sama sa Calabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen. Dagan ang nagpamatuod nga sila na protektahan ug nalibyuhan sa numero yung food supplement sa market. Ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil. Ang pinakamayo, ora mismo, ginyama sa Jaser Marketing. Alas lugang impormasyon, tawag sa numero 0930-973-6009. Alas sige, dagan salamat sa inyong pag-unuban na lang kanya mo. Wala tayong oras, ha? Gani, dagan salamat sa inyong paglanog-lanog. Sa sunod nga gayon, hello day, tuod po dusab. Ning mga suking kabisyo na to, my love so sweet. Nga nabot sa itong pagsibya, ilabi na ni Tamara, all the way from Saudi. And ni mga nakatay up sa ato ang programa sa yung kabuntagon, Big Radio, Bayugan, dagang salamat. And Kiss 102.3 FM Bohol, mayong morning. Diya sa inyong tanan, amping tao, padayon sa ato ang mga lakaw o asa mo padulong, asa mo adto, hinaot nga duyog gihapon, kauban na ang Calabo. Kini na lamang ang inyong DJ Michaeling. O kinyo po, yung inyong gwapong taro ay lumping. Kinyi, si Lolo Baba, Jaser Marketing. Jaser Marketing. Mga pakatawa sa Jaser Marketing. Aboday, nalit na siya ka. Wa pagod kay assignment. Kap, nahuldap ko, nahuldap. Unsa? O, unya. Unsa may gikuha sa imo? Ang akong assignment. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic